Kini ang unang flag raising ceremony ni Police Colonel Hansel Marantan, ang acting director sa Davao City Police Office kaganihang buntag Hulyo 15. Kini sabang unang higayon ni miatubang kini sa mga pulis sa DCPO human ang linahugay sa pwesto sa miaging simana. Unang gipili si Police Colonel Lito Patay. Apan kapin-upat ka oras lang kini bilingkod isip OIC sa DCPO, girecall dayon sa Kampo Krami ang iyang appointment. Dayon si Police Colonel Sherwin Butil ang mag-OIC apan wala pa gani makasulod sa gate sa DCPO, gihulipan sab kini dayon. Atol sa programa, mihatag lang og halos usa ka minuto nga mensahe sa mga pulis si Marantan. Understanding, impartiality, patience, these are all the values that we need now. And I'm about to give you a 2-page paper speech. I summarize it. The first page says, "Thank you very much for welcoming me." And the next page is, thank you very, very much for welcoming me." Simpleng pasalamat lang ang mensahe ni Marantan sa mga pulis ug sa mga Davaoenyo sa pag-welcome kaniya sa Davao City. Sumala pa, si Police Colonel Lito Patay ang nahibaluan ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte nga molingkod sa DCPO. Ug dayon si Police Colonel Sherwin Butil. Ug wa siya masayod sa appointment ni Marantan.